Hingpit na gibuksan sa Department of Trade and Industry DTI Misamis Occidental Provincial Office ang ilang tinuig nga kasaulugan sa Consumers Month nga adunay tema karong tuiga bida ang consumer sa bagong Pilipinas. Ang Consumer Welfare Month usa ka matag tuig nga kalihukan nga nagtinguha sa magpahibalo sa mga katawan may tungod sa ilang katungod o responsibilidad isip konsumidor og nagapasabot usab sa importansya sa consumer protection, informed choices og aktibong partisipasyon sa pagpalambo sa patas og sustainable nga merkado. Ang kasaulugan karong tuiga gisugdan pinagi sa usa ka motorcade libot sa Dakbayan nga gikalipay usab sa DTI ang partisipasyon sa nagkalain-laing mga business sector. Nagpasalamat usab si Provincial Director Luz Galda ngadto sa lokal na liderato nga naghatag og pagpakabana sa nasangpit na kalihukan. Pinaagi ni Uzaman City Mayor Sam Norman Go Fuentes og sa pag-abag nila ni Misamis Occidental Working Governor Attorney Henry Wominal, 2nd District Congressman Ando Wominal ug Asenso Pinoy Congressman Attorney Indy Wominal Jr. alang sa kalampusan sa Consumers Month 2025. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan. Kini si W4 Glenn Ray Luna, Danag Sarakyan.